matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Biyernes, pizza 20 ni buwan sa Hunyo, ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, ikaduhang kwarter sa National Simultaneous Earthquake Drill malapusong gipahigayon sa Iligan. Pagtipig o pagpalambo sa forest land area sa Iligan gihisgutan sa FLUCP TWG. 30 kon 348 ka pamilya ang bidawat og emergency shelter support. Sa kauluhan, Representante Pulong Duterte gisaway ang mga mibatikos nga dili angay dawaton sa ubang nasod si ex-President Duterte. 34 ka mga sabungirong nawala, 4 ka tuig na ang nakalabay, gilubong sumala pa sa Taal Lake. Comelec Second Division gideklarang walay gahom ang COC ni Joey Chua. Balita sa gawa sa nasod, AI gigamit aron tabangan ang mga eksperto sa pagtuon sa mga Dead Sea Scrolls. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga nawala nga pinarisong Kristohanon sa North Korea gihimuan og kinatibuk ang taho. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, malamposon ang ikaduhang kwarter sa National Simultaneous Earthquake Drill sa Iligan nga gipahigayon sa Tambo Terminal o sa City Hall. Ang drill nagsukod sa kaepektibo sa Disaster Risk Reduction and Management Council o sa mga ahensya sa pagtubag sa mga katalagban. Gi-practice ang mga protocol sa communication, mekanismo o koordinasyon o ang pag-deploy sa mga responder. Ingod man ang pag-duck, cover and hold sa mga residente. Ang bag-o lang nahuman nga National Simultaneous Earthquake Drill ang pag-anad sa mga residente o pagresponde kon na responders sa himuon sa aktual nga linog ug resulta sa mga katalagman. Nagtigom ang Technical Working Group sa Forest Land Use Plan o sa unang higayon aron iskutan ang pag-update sa plano. Sumala pa ni Maida Daniot, ang DILG City Director, usa ka hagit ang pagbalanse sa conservation o development. Gipahayag ni Darwin Manubag, ang City Administrator, iyang tinguha nga mag-reforest sa sentro sa syudad aron maminusan ang kainit dinhi sa Iligan. Sumala pa sa DNR, mas dali ang pagpatuman sa FLUCP kung mahibaluan ang kinatibuk ang luna sa syudad, labi na sa forest land area. Gitukod ang TWG FLUC pinaagi sa Executive Order No. 13 ni Mayor Frederick Siao nga ang katuyuan nini nga mapadayon ang pagpanalipod sa mga kalasangan dinhi sa Iligan.
Midawat og pinansyal nga tabang gikan sa emergency shelter support pinagi sa Integrated Disaster Shelter Assistance Program sa DSSUD Region 10 ang 348 ka pamilya nga naapektuhan sa bagyong Christine niadtong Oktubre 25, 2024 tumo nga mabalik ang ilang panginubuhian. Nangulo sa pag-apod-apod sa nasuyng tabang mao si Senador Bongo kinsa mipahayag sa iyang suporta og midaig sa kooperasyon sa lokal nga kagamanan. Mi apil usab sa kalihukan sila si Mayor Frederick Siao, Konsyal Marlene Yang og DSSUD 10 Regional Director Ariel Abragan kinsa nangulo usab sa paghatag og permanenteng kapuyan. Kaabag nini ang Housing and Resettlement Office og City Social Welfare and Development Emergency Division. Kini nga programa nahimo sa koordinasyon sa nasudnong ahensya og lokal nga kagamanan aron pagtabang sa mga biktima sa kalamidad. O karon sa balita sa kauluhan, gikasuko og maayo ni Davao City Representative Paulo Pulong Duterte ang pagpatikos sa ubang mga kritiko nga angay dili dawaton sa ubang nasod ang nakabilanggo nga kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sumala pa sa magbabalaod nga dili sila mabasol tungod kay gusto lamang nila kung unsa ang makaayo sa ilang amahan. Una na nga mihirit ang kampo ni kanhi Presidente og interim release tungod kay adunay ubang nasod nga gustong mudawat kaniya. Gipasalamatan usab nini ang mga suporter og nanawagan kini og pagampo alang sa maayong panglawas sa ilang amahan. Ang magbabalaod ang anaa sa Dahig, Netherlands aron duawon ang ilang amahan nga nakabilanggo sugod pa niadtong Marso tungod sa crime against humanity. Gilubong sumala pa sa Taal Lake ang 34 ka mga sabungero ang gikatudlo nga nawala sulod sa 4 na katuig ang nakalabay. Sumala pa sa statement sa usa ka suspect sa pagpakihinabi ni alias Tutoy nga gipatay ang mga biktima sa pamaagi sa pagtuok gamit ang wire. Gitataw niya niini nga tanang mga sabungero ang nasakpang ng limbong sa naasoing dula. Tungod sa hulga sa iyang pamilya, hinungdan nga siya nagdesisyon nga musulti og dipasalig nga ibutyag ang tinuod nga utok sa pagpatay. Na lakbitan usab niya nga adunay mga drug lord nga kaubang gilubong sa Taal Lake. Nasayran nga ang unom ka mga security guard nga lakip sa mga nawala ang giilang sila si Julie Patidungan, Claire Codilla, Mark Carlos Zabala, Virgilio Bayug, John Dre Consolacion o Roberto Matiliano Jr. Padayon usab nga gihimong investigasyon sa Department of Justice o Philippine National Police alang sa paghusay sa mga suspect. Gideklarang walay gahom sa Commission on Election Second Division ang Certificate of Candidacy. Si ni Luis Joitzua Oy subay sa petisyong may question sa iyang citizenship. Nakalati sa petisyon nga si Oy ang dili mamahimong ilhon nga natural born citizen tungod kay ang iyang amahan ang dili usab sumala pa natural born citizen sa panahon sa iyang pagkahimugso. Busa sumala pa sa desisyon sa Comelec Second Division nga siya ang ilhon nga naturalized citizen lamang og dili natural born. Kalabot pa nini ang kasong material misrepresentation ni Oy ang mamahimong musangpot sa kasong kriminal. Buti pasabot nga si Oy ang dili matawag nga kandidato ug ang iya ang Certificate of Candidacy ang walay gahom gikan sa pagsugod o void ab inisyo. Gipatina usab ni Commission on Elections sa Chairman George Erwin Garcia nga bisan pa man nga gideklara sa Comelec Second Division si Benvenido Bini Abante isip opisyal nga napili nga representante sa ikaunom nga distrito sa Maynila alang sa eleksyon 2025. Dili bot pasabot ini nga siya na ang mulingkod pag-abot sa Hunyo 30. Sumala pa niya nga hangtod wala pay final og executory nga desisyon sa Comelec Bank ang muling
paglingkod, paghihapon, mao ang naproklamar na. Pagsiguro ni Pani Garcia nga sundo nila ang insaktong proseso nini ug dili i-pressure ang respondent pag-abot sa pagsumite og motion for reconsideration. O karon sa balita sa gawas sa nasod, adunay daghang nadiskubrihan ang mga eksperto sa pagtuon sa mga Dead Sea Scrolls tungod sa tabang sa artificial intelligence. Ang Dead Sea Scrolls adunay pinakaunang mga kopya sa libro gikan sa Biblia sama sa Genesis, Exodus, Isaiah, Kings ug Deuteronomy. Kaniadto nga niaging mga panahon, radiocarbon dating ang gigamit sa mga eksperto aron nga matun-an ang gigikanan sa nasoy mga scrolls sa tabang sa AI na hibaluan nga ang pagsulat mismo sa Book of Daniel na isulat sa panahon diin kon kanus-a nabuhi si Propeta Daniel. Sumala pa sa mga eksperto nga nakatabang ang AI sa pagdiskubre kon unsaon sa pagsabot ang tinuang Judaism o Kristyanismo. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gihimuan o kinatibuk-an o kompleto nga taho nga ang nawala nga mga 70 ka mga Kristohanon nga nabilanggo sa nasod sa North Korea sa taho nga Remembering the Disappeared, a testimony report on North Korea's political prisons. Gihisgutan niini ang mga saysay sa mga napriso nga Kristohanon nga sumala pa sa ilahang mga kapamilya nga kalit nawala sa mga prisuhan. Ang naasoy mga taho gibutyag sa 2025 North Korean Freedom Week nga gisaulog sa nasod sa Germany. Ang naasoy mga taho sa pagkawala sa mga pinirisong Kristohanon nag-abli sa kamatuoran mahitungod sa pagpanglutos ngadto sa mga Kristohanon sulod sa naasoyng nasod. O karon sa kaimtang sa pagbalabala sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone ang makaapektar sa Mindanao, Sterles ang makaapektar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang Caraga, Davao Region, Zamboanga Peninsula, Sultan Kudarat, Sarangani, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Palawan, Aurora, Quezon, Metro Manila ug ang ubang bahin sa Pilipinas makasinati pagyapon sa madag-umon nga kalangitan. Karong adlaw inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, ilabi na sa mga dapit sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion kini epekto sa Intertropical Convergence Zone o Sterles. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:28 ug mosawop unya sa alas 6:27 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan. Sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonay B. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.